Okay, mayong adlaw sa tanan. Maayong adlaw sa tanan nga tanang nakakita, nagapaminaw, nanapunta karon ining taknaa. Aron atong hisgutan ang tulong sa Ginoo. So ako di ay ang inyong ubos nga alagad, Rosmarin Bungkasan. Initak na sa kapunon sa dili pa magsugod nga maghisgot ko sa pulong sa Ginoo. Yan yun ako ang tanan nga nakakita, nakadungog niini nga atong ipiyong atong mga mata aron magampo pa sa pulong sa Ginoo. Ginoong Dios Lord nga labing gamhanan, nining takna Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo Lord God, akong ginadeklara ang kaluwasan magaabot sa katawhan, sa tanang katawhan nga makakita nini nga sibya, nini nga programa Ginoo Lord God. Salamat Ginoo nga imong pulong nining takna Lord, dili mo labay kawang sa matag usa, kundi mahimong motisok sa matag usa nga kasing-kasing. Ug among ginadeklara Lord ang anointing of salvation magaabot sa tanang katawhan nini nga dapit o God, in Jesus mighty name. Amen and amen. So sa makausa pa mayong adlaw sa tanan nga makakita niini nga programa, akong pag-ampo nga maayo ang inyong panglawas o kanang maayo ang inyong panginabuhi sa matag adlaw. So ang atong pagahisgutan karon mga igsuon, ang purpose, unsay purpose sa Ginoo nganong nga tawo tani ning kalibutana. So mga igsuon, sa dihang gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, gibuhat niya ang kalibutan sa dihang ningon siya nga mutungha ang adlaw, mutungha ang gabiin, dali lang kaayo niya nga gibuhat ang kanang nining kalibutan na. Pero kita nga mga tao mga igsuon, sa dihang gibuhat ta sa Ginoo, aduna siya hago, naghago siya nga sa dihang gibuhatan niya ang iyang gibuhat is nagkuha siya og yuta or kanang lapok para iyang ipurma og tawo mga igsuon. So kung una-una nato dihaan na paagi mga igsuon, so dili siya lalim kay kung kita gud maghimo magkuha taw ka ng lapok tapos purmahon nato og tawo, dili gid siya dali kaayo, dili siya ingon nga segundo lang nga buhaton, kundi aduna gyud kay kana ganing haguan nimo nga na kay singot kanang usahay gani kung kita ang maghimo ana sumaabtan jud isa ka adlaw or pila pa ka oras na. So ang Ginoo mga igsuon nga kita nga tawo nga sa dihang gihimo na niya ning kalibutan na, so dili man pud pwede nga sa dihang gihimo niya ning kalibutan na walay mag-atiman. O so ang tungod kay bright ang Ginoo, naghimo siya og kanang tawo. So sa dihang gipurma sa Ginoo ang kanang yuta, o giporma niya tapos gihatagan ta niya og gininhawa. So kita day mga igsuon, kita nga tawo nga gihimo sa Ginoo, wala ta niya gihimo o wala ta niya gihatagan og gininhawa nining kalibutan na para sa wala lang. So natawo ta diri nato mahibal-an unsay purpose gyud sa Ginoo nganong gipakatawo ta nining kalibutana. Unsay purpose sa Ginoo nganong gihatagan ta niya gininhawa mga igsuon. Muna nga ang giingon pa nako nga gibuhat sa Ginoo ang tao, kita nga mga tao mga igsuon. So kita day nga mga tao atong hunahunaon ug nganong gibuhat ta sa Ginoo, nganong gihatagan ta gininhawa. So sama sa kita na atay obligasyon sa atong pamilya, so kita di ay tungod kay gitagaan ta gininhawa sa Ginoo, gitagaan ta niya kahigayunan nga mabuhi ning kalibutan na naaday tay dakong obligasyon. So asa ang dako natong obligasyon diha sa Ginoo nga mo'y naghago sa ato sa paghimo, diha sa Ginoo nga may kanang naghatag sa atong gininhawa. So niingon siya diri sa Isaias, nga ingon siya nga gibuhat niya ang tawo aron daygon nato siya. So ang purpose day mga igsuon, ang unang purpose nganong gibuhat ta sa Ginoo nini kalibutan na nganong gihatagan ta niya gininhawa para atong daygon ang Ginoo. Kay ngano man mga igsuon, gitagaan ta niya mga kamot, gitagaan ta niya tiil, gitagaan ta niya baba, tingog para daygon nato ang atong buhi nga Dios. Kay ngano man siya ang tag-iya sa atong
kinabuhi, siya ang nag-umol, siya ang naghago sa ato para mabuhi ta nining kalibutan ng mga igsuon. So daatay purpose, dili lang ta pwede moingon nga nabuhi ta nining kalibutan para sa wala lang, kundi nabuhi ta nining kalibutan tungod na atay dakong obligasyon. Obligasyon nato ang pagdaig sa atong amahan nga mo'y tag-iya sa atong kaluwasan mga igsuon. So kanang kini ding atong kinabuhi, dili ni siya atoa. Kining atong kinabuhi mga igsuon, ang purpose sa Ginoo nganong nabuhi ta naata diri tungod kay naay siya dakong katuyuan sa atong kinabuhi. Naa siya kanang kanabang naatay dako nga kanang trabahoon nganong gitagaan ta gininhawa nganong nabuhi ta mo nang dili aksidente sa panahon nga makadungog tag pulong sa Ginoo kanang naay magsangyaw sa ato kay kabubuton na sa Ginoo nga gipili ta niya para gitawag ta niya. Kitang tanang tao nining kalibutan ng mga igsoon, dili ta pwede moingon nga kanang kita ra ang gihimo, kundi tanang tao, bisan man gani ang mga kahayupan, ang kanang makita nato ning kalibutan na ang Ginoo naghimo ana, dili ang tawo. Mo na nga ang ato din kinabuhi mga igsoon, dili ta pwede nga lumalabay lang ta ning kalibutan nga wala tay mahimo. Kinahanglan day mga igsoon nga una ta mawala din ang kalibutan na naaday tay dakong mahimo o naatay dakong mabili nato sa atong mga kapamilyahan nga sa dihang nabuhi ta atong hunahon ba nabuhi ta kay naaday tay Ginoo nga atong dapat nga alagaran. Kay musugot tag sa dili mga igsoon kini atong kinabuhi hinulman lamang nato sa Ginoo ug dili man ta pwede moingon nga kanang kita ang magbuot kung kanus atataman ining kalibutan. So ang Ginoo ra man gyud ang nasayod mga igsoon kung kanus ata kanang mamatay bisan pag moingon ta nga simba ko tabok pito ka lawod, dili man ta makaingon ana mga igsoon kay ang Ginoo ra gyud. So kanang kini atong kinabuhi mga igsoon tungod kay siya ang tag-iya, siya ang kanang naghatag sa atong gininhawa, dapat di ay atong ihalad mga igsoon ang atong kaugalingon sa iya. Ihalad nato ingon nga buhing halad, atong alagaran ang Ginoo kay kanang musugot tag sa dili mga igsuon, moabot ang panahon nga moatubang ta sa Ginoo. So sa panahon nga moatubang ta sa Ginoo mga igsuon, wala tay ika miyon ang Ginoo unsay atong gibuhat. Makaingon ka nga kana ganing sulugoon gani nga kana ganing way pulos. Kana ganing sulugoon nga kana ganing walay mahimo. Kinahanglan day mga igsuon nga naatay tatak diri sa kalibutan ba una ta mawala ning kalibutan na natay tatak nga diri naapakas kalibutan tungod kay ang Ginoo tag-iya sa atong gininhawag kinabuhi na kay tatak nga kana ganing ang Dios mo'y imong gialagaran. So mo'y purpose nganong gitagaan tag kinabuhi nganong gitagaan tag gininhawa sa Ginoo para daygon nato siya. Gamito nato ni atong lawas, kini atong mga kamot, kini atong baba aron sa pagdaig sa Ginoo mga igsuon. Kay kaya ni sa Ginoo kaning baskog nato nga lawas ron, kaya niya ni nga kanang kuhaon. Moning ihalad nato atong kaugalingon, dili man maghisgot og kwarta ang kanang ang halad, kundi kini pong imong kaugalingon, kini atong kaugalingon mismo mga igsoon, mo ni imong ihalad o atong ihalad diha sa Ginoo, ingon nga buhing halad mga igsoon. So ikaduhang purpose mga igsoon nganong nataw ta nining kalibutan na aron atong alagaran ang Ginoo kay ngano niingon man siya sa pulong sa Ginoo sa John 3:16 nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life. So, kita mga igsoon, nakabalo man gyud ta nga si Jesus Christ mianhin ining kalibutan na para bayaran o pakamatyan ang atong mga sala mga igsoon. So, kinahanglan day mga igsoon nga naatay dapat nga atong ikabalos da sa Ginoo sa iyang pag-anhi nga sa iyang pagpakamatay nining kalibutan na tungod sa atong sala, dapat na atay ikabalos. Unsay dapat nga atong ikabalos mga igsoon, kundi atong alagaran ang Ginoo. Alagaran nato ang Ginoo nga tinud-anay. Kay sama sa gingon ako ganiha nga moabot ang panahon, mamatay ta, moatubang ta sa Ginoo.
ug dili siya pwede mga igsoon nga kung wala kay gitanom diri nga maayo para sa kahimayaan sa Ginoo, dili po ka pwede makaani dito mga igsoon sa dihang moatubang ka sa Ginoo. Mo nganong kinahanglan nga alagaran man nato ang Ginoo mga igsoon? Nganong kinahanglan ang tawo mo simba, nganong kinahanglan ang tawo mo ampo, nganong kinahanglan ang tawo mo apil og kanang adunay buluhaton? Kay mao nay atong obligasyon. Mo nay obligasyon nato nga anong nabuhi ta nining kalibutan ng mga igsuon. Gamay ra kaayo na nga buluhaton nga atong ikabalos diya sa Ginoo kaysa sa iyang pagpakamatay nining kalibutan na. Ang atong kinabuhi, ang atong pag-alagad sa Ginoo, gamay lang kaayo na. Pero ginadawat na sa Ginoo labi ang atong pag-alagad tinud-an ay mga igsuon. Mo na nga kung kisay makakita ni ini nga programa, ayaw sayangi ang imong kinabuhi. Samtang naapa kay kusog, kabaskog sa imong lawas, may pa imong panglawas, alagari ang Ginoo. Kay ang tag-iya ni anang tanan mga igsoon, ang tag-iya sa tanan, kining atong kusog, kining atong gininhawa, walay lain mga igsoon kundi ang atong buhi nga Dios. Kay siya lamang ang siya tag-iya sa atong kinabuhi, siya ang nakabalo kung kano sa alang tataman ning kalibutan ng mga igsoon. Mo na nga kita nga mga katawhan, wala tay lain nga atong kung bisita kanunay sa pagpaningkamot, bisita kanunay sa pag aron makakwarta, makapalit ka sa gusto nimo. Dapat mga igsuon mas tagaan pud natong panahon ang Ginoo nga atong alagaran mga igsuon, kay dili lang tataman ining kalibutan ng mga igsuon. Moabot yun ang panahon mga igsuon nga mahimong kaning atong kinabuhi. Mo nagingon ako gani nga lumalabay lamang ta mga igsuon. So kinahanglan kining atong kaugalingon, kaning atong kusog, kinahanglan nga atong ihalad sa Ginoo kay siya ang tag-iya mga igsuon. Kaya niya ning kuhaon ning atong kusog, kaya niya kuhaon ang atong kinabuhi. Karon na itong mga suod nga higala makaingon ta nga okay pa man to iyang panglawas, basko pa man siyang nahitabo man nga namatay siya. Mo gani gingon nga wala ta nakabalo sa atong kinabuhi. So kinahanglan atong ikabalo sa Ginoo mga igsuon kining atong pag-alagad, kining atong kinabuhi karon mga igsuon. Dili ta pwede moingon nga mga lagad ta sa Ginoo, kanang musangpit ta sa Ginoo kung nahimong ulahin na ang tanan. Dili pwede kita nga tao moingon nga okay pa man among kahimtang karon, daghan pa mi kwarta, malipayon pa mi, di na namo kinahanglan ang Ginoo. Dili siya pwede mo ingon anak mga igsoon. Salamat kay naa sa imuha na tanan. Mo nay dapat nga imong pasalamatan mga igsoon. Makauna-una ka nga imong alagaran ang Ginoo kay wala ka gipasagdan sa Ginoo. Naa sa imuha ang tanan. Dili pod pwede mo ingon ang tao nga mag-alagad ra ko sa Ginoo kay nakoy kay nahanglanon. Gusto ko nga panalanginan ko, gusto ko nga mudato ko, mo nang mga lagad ko sa Ginoo, dili pwede mga igsuon. Kinahanglan nga kining atong kinabuhi, kining atong gininhawa, kining atong kusog, kinahanglan kinasingkasing nimo nga imong ihalad diha sa Ginoo mga igsoon. Nga sama kung muhalad ka kanang kwarta, muhalad ka og kanang mananap para diha sa Ginoo, kinahanglan nga kinasingkasing kay kung dili kinasingkasing dili man pudawaton sa Ginoo mga igsoon. Kinahanglan ni atong kaugalingon kining atong gininhawa ihalad nato sa Ginoo nga tinud-anay og kinasingkasing mga igsoon. Kay siya lamang ang makapatagbaw. Nabay mga dato mga igsoon nga makaingon sila nga unsa may naa naman unta namo ang tanan. Pero nga naman, nga sa sulod sa mong kasing-kasing, mura magnay kulang. Nay mura ba og kanang di nila ma-explain. So wala sila kabalo mga igsuon nga ang kulang di ay sa ila. Naana sa ila tanan mga bahandi ning kalibutan na ang kulang dai sa ila mga igsuon ang Ginoo. Kitang tanan mang tao nakailang og Ginoo, pero dili tanang tawo naagyud siya tinud-anay nga relasyon ug kanang tinud-anay nga koneksyon diha sa Ginoo. Kay kung naa kay tinud-anay nga relasyon ug koneksyon diha sa Ginoo, walay rason nga dili nimo alagaran ang Ginoo. Nga sama pa sa mag-uyab, mangita gyud siya og paagi nga makita niya ang iyang gihigugma.
bisan pag gikapoy siya, bisan pa og kanang layo, mabuhat niya ang tanan kay gihigugma man niya ang kato nga tawo. So kita pud mga igsoon, kita nga gitagaan ta gininhawa, gitagaan ta kusog sa Ginoo, walay rason nga dili ta makadaig sa Ginoo, walay rason nga dili nato alagaran ang Ginoo. Walay rason mga igsoon nga kana bang moingon ta mga igsoon nga kanang okay naman ni akong kinabuhi, sunod na ko mga lagad sa Ginoo, dili ta pwede mo yun ana mga igsoon. Kinahanglan nga kanang samtang sayo pa, samtang kanang aduna pay panahon, ningon siya sangpita ako ninyo, samtang ako duol pa. Sumuabot yun ang panahon mga igsoon kung ang tawo nga iyang gitagaan o gininhawa, ang tawo nga kanang gitagaan niya o kanang ipakatawo niya ni kalibutan na wala nagbali-bali sa iya, sumuabot yun ang panahon mga igsoon nga maningil siya. Moabot ang panahon nga tungod sa kasuko sa Ginoo sa mga tawo, dili na nato siya masangpit. Dili man nato makita literal ang Ginoo mga igsoon sa pagkakaron kay nganuman ang ato mang puhunan, nganong mga lagad ta sa Ginoo, nganong alagaran nato ang Ginoo, kining atong puhunan mao ang atong pagtuo. Motuo ta sa mga butang nga wala nato nakita ni ining kalibutan na. Mao bitaw nang maningkamot ta ini ka Domingo musimba ta. Maningkamot ta nga makaapil tag buluhaton kay nituo ta nga naay Ginoo nga tag-iya sa atong kaluwasan. Nakita ba nato nabay bisag usa nato ron nga nakakita gyud sa nawong sa Ginoo? Wala. Pero nganong nga lagad man, nganong kinahanglan alagaran nato ang Ginoo kay naatay dakong pagtuo. Naatay dakong pagtuo nga moabot ang panahon sa dihang kanang mawala na ta nining kalibutan na mamatay ta, moatubang ta sa Ginoo ug naay Ginoo nga muhukom sa ato ang mga igsoon. Timan-an nato kanunay kung makita sa Ginoo nga samtang naata dis kalibutan wala tay panahon niya, pag moatubang na ta, pag kuhaan na ta kinabuhi, kuhaan na ta gininhawa, inigatubang pud nato sa iya, mahimo tang maingnan niya nga pahawa magbubuhat og dautan, wala ako makaila kanimo. So kinahanglan day mga igsuon nga kanang kinahanglan nga atong buhaton samtang nga naapatay gininhawa, buhaton nato nga alagaran, ihatag nato ang atong kaugalingon, ihalad nato atong kaugalingon diha sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanan nga niya kanato mga igsoon. Ug labaw sa tanan, siya ang Ginoo nga buhi nga tag-iya sa atong kaluwasan. Kay nangandoy kung mangandoy ta nga moadto ta sa gingharian sa Ginoo, dili pwede nga dili ta moalagad sa iya. Dili pwede nga dili nato ilhon nga siya ang personal nga atong manluluwas. Kung nangandoy ka nga makabaton kag kaluwasan, mangandoy ka nga makasulod sa gingharian sa Ginoo, pues atong ihalad ang atong kaugalingon mga igsoon, alagaran nato ang Ginoo sa tinud-anay nato kasing-kasing. Kay mao nay purpose nganong nabuhi ta, mao nay katuyuan nganong nahimugso ta niining kalibutan ng mga igsoon. Nabuhi ta niining kalibutan na aron atong daygon ang Ginoo mga igsoon. So sa tanan nga nakakita niini nga sibya, hinaot ko nga kanang kining pulong nga mga igsoon, mahimo kining rima sa kinabuhi sa matag usa kanato o kanang magampo ta. Ginoong Dios Lord nga labing gamhanan, salamat Ginoo Lord God nga sa imong pulong niining taknaa Ginoo Lord. Salamat Ginoo nga mahimo katong mabungahon sa matag usa nga kasing-kasing, kinabuhi sa imong katawhan, pinaagi niini, daghan pang katawhan, daghan pang kalag nga makabig paingon des imong tiilan Ginoo Lord God. Ug salamat Ginoo nga magatandog ka Ginoo sa kasing-kasing sa kinabuhi sa tanang katawhan nga nakakita niini Ginoo, tandugon nimo sila Ginoo. Ug salamat Ginoo Lord God nga imo silang panalanginan Ginoo Lord. Salamat sa imong pagkamaayo in Jesus mighty name. Amen. Okay.